Job 8. Si Bildad nga taga Shua mitubag, karon natapos ka na ba sa imong walay pulos nga sulti? Ang Dios dili gayud mo tuig sa hustisya ug buhaton gayud niya kanunay ang matarong. Tingalig nakasalas sa Dios ang imong mga anak, busa gisilutan sila sa Dios sa angay kanila. Apan dangop ug pangaliyo po sa Dios nga labing gamhanan, kay kun tinuon nga putli ka og matarong, tabangan ka gayud sa Dios, ug ibalik kanimo ang imong panimalay ingon nga imong ganti. Walay bili ang bahandi nga nawala kanimo kun itandi sa ihatag sa Dios kanimo. Palandunga sa makadiyot ang kaalam sa mga karaan, o hunahunaa ang mga kamatuoran nga nakatunan sa atong katigulangan. Kagahapon lamang kita na tao, busa wala gayud kitay nahibaluan bahin niini. Samara kita sa anino nga ania sa kalibutan. Apan patudlo sa mga maalamon sa karaang panahon, pamatia ang ilang isulti. Ang mga tanom sa tubig dili makatubo sa dapit nga walay tubig. Anha ra gayud sila manubo sa katubigan. Inigubas na sa tubig sila ang muunag kalaya. Malaya sila samtang gagmay pa kaayo ug dili pa magamit. Ang mga tawo nga wala motuo sa Dios sama sa tanom sa tubig, mahanaw ang ilang paglaom kay gisalikway manila ang Dios. Misalig sila sa usa ka lugas nga lanot, sa usa ka balay sa lawa-lawa. Kung mosandig sila niini, makadaog ba kini kanila? O kung mugunit sila sa hilo, makatabang ba kini kanila pagtindog? Ang daotang mga tao moturok sama sa mga sagbot, ug mulukop sa tibuok tanaman. Mubalikos ang ilang gamot sa kabatuan ug manggunit niini, apan pangidta sila. Ug walay masayod nga diha sila kaniadto. Ingon ra ni ana ang kalipay sa mga taong daotan, unya mubanos ang uban ug mupuli kanila. Apan dili gayud pasagdan sa Dios ang mga matarong ug dili niya tabangan ang mga daotan. Pakatawon kaniya pag-usab o pasinggiton, apan pakaulawan niya kadtong nagdumot kanimo ug mahanaw ang mga puloy-anan sa mga daotan.